Hello mga kabukid, maayong mainit na umaga na naman tayo ngayon. Charot, nakatagalog. So mga kabukid, nagpasaw ta og tubig sa ato ang baka, gibutangan nato nag-asin og pulad para ganahan na sila mo inom. So ani mga kabukid, ako lang siya ning gikutaw kay kung ako ara ning ihatag niya unya biyaan, then puno og tubig ang balde unya nang tuwa sa ilalom ang pulad, so iyahan ning iyabo kay bugoy-bugoy sa ning bakahan ni arte kayo. So mao ning ako ning gikutaw, pero distansya sad ni ako ang ulo ani kay kaliton ni tagsunganga ani ato ang alaga mga kabukid, o diba? So para safety ta ang tong ulo atong ilayo-layo gamay. So mo sad ni mga kabukid, diri sa pikas na sad ko naghatag sa usa nga akong alaga. So di kay ta makita, charot, baka lang tawa. So mo sad gihapon ni mga kabukid ato ang ukay-ukayon kay para masuyop nila ba, para mamix ra gani ang tubig ug ang pulad. So mausa nila dala kay kung ang tubig ra gyud ang ilang maunag suyop, maulahi ang kuan ang pulad, iyabo na nila. So sayang kaayo, di ilalim ang pag bitbit sa tubig. Di ang tubig bitbiton oy, balde nga puno og tubig, charot. Mosamot og kadagko ni atong braso ani, muraratag baksidar. So mo ni atong kinabuhi no mga kabukid. So mo ni mga kabukid, nakainom na og pasaw ang atong mga alaga. So pwede na ta maghira-hira, charot, kay human na tag panglalog. Pero atong sulod sa balay anig gubot. So mao na ni mga kabukid, human na kog pasaw. So another buhaton na sa atong lihokon diri sa tong palibot sa balay, o diba? Mao ni atong kinabuhi diri, o diba? Pero at least wa tay amo way magbuot kung kanus ata mo lihok o magyaka ta, diba? So thank you for watching mga kabukid.